Uray pangutana din hingga nagingon. Ang Lord's di ba? Sabbath or Sunday? Ang adlaw sa Ginoo mao ang adlaw nga diin si Kristo, mao ang Ginoo sa adlaw nga igpapahulay. Marcos kapitulo 2 bersikulo 28. Sa santos nga Biblia atong mabasa dinhi nga nagingon, busa Ginoo man ang anak sa tao bisan sa Sabado. Si Kristo Ginoo sa adlaw sa Sabado. Ang adlaw sa Ginoo nagpabilin nga mao gihapon ang ikapito ka adlaw nga igpapahulay sa bag-ong tugon. It is the Lord's Sabbath day og dinhi sa santos nga Biblia Sabado sa Ginoo. Ang adlaw sa Ginoo nga pagatawag og santos. The Sabbath day rest or the Sabbath day Sabbath ang kapahulayan nga gipanagyahan sa atong Ginoo. O kini mao ang ikapito ka adlaw sa semana. Gitino gayud pag-ayo sa Ginoo nga ang ikapito ka adlaw sa matag semana balaan tungod kay kini gipanagyahan ngadto kaniya. Ug sumala sa Isaiah 58 bersikulo 13, siya nagtawag niini nga akong adlaw nga balaan. Kung ilikay mo ang imong tiil gikan sa adlaw nga igpapahulay, gikan sa pagbuhat sa imong kalipayan sa akong adlaw nga balaan, og sa pagtawag sa adlaw nga igpapahulay nga usa ka kahimutan og sa balaan ni Jehova nga halangdon, og mopasidungog kanili nga walay pagbuhat sa imong kaugalingon nga mga paagi, ni mangita sa imong kaugalingon nga kalipayan, ni magasulti sa imong kaugalingon nga mga pulong. Akong adlaw nga balaan. Ang adlaw sa Ginoo usa kini ka adlaw nga balaan. Sa laing bahin dinhi sa Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 9 ug 10 diin atong mabasa dinhi nga nagingon, busa nagapabilin pariay ang usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga tawo sa Dios. Kay ang mahisulod ngadto sa kapahulayan sa Dios muundang man usab sa iyang mga pagpamuhat. Maingon sa pag-undang sa Dios sa iyang mga pagpamuhat. Unsa man kining kapahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. Ang tubag anaa sa mga bersikulo nga atong gibasa dinhi sa bersikulo 10 ginagingon. Kay ang mahisulod ngadto sa kapahulayan sa Dios muundang man usab sa iyang mga pagpamuhat. Maingon sa pag-undang sa Dios sa iyang mga pagpamuhat. Ining kapahulayan sa Dios mao ang kapahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. Ang pangutana unsa man usab kining kapahulayan sa Dios? Hindi nagatudlo kanato ngadto sa adlaw nga ikapito nga diin ang Dios natapos ang iyang mga pagpamuhat. Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 4. Kay sa usa ka dapit siya nagsulti mahitungod sa ikapito ka adlaw sa ingon niini nga pagi. Og sa ikapito ka adlaw ang Dios mipahulay gikan sa iyang tanang mga buhat. Ang adlaw nga ikapito dinhi mao ang adlaw nga gipahulayan sa atong Ginoo human sa iyang mga pagpamuhat, the seventh day rest. Sa ikapitong adlaw na human sa Dios ang tanan niyang gibuhat og mipahulay siya. Di panalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw og gibalaan niya kini kay sa maong adlaw natapos niyang iyang mga pagpamuhat og mipahulay siya. Wala nay laing adlaw nga gitiban-an sa Biblia ug gibantayan pag-ayo nga diin ang Dios miundang sa iyang mga pagpamuhat ug mipahulay ni anang adlaw. Kini magatudlo kanato ngadto sa ikapito ka adlaw nga igpapahulay ang ikapito ka adlaw sa batag semana nga gipanagyahan sa atong Ginoo, ang ikapito ka adlaw nga kapahulayan sa Dios. Dinhi sa Biblia nga the New Jerusalem Bible atong mabasa dinhi nga nagingon, there must still be therefore a seventh rest reserved for God's people. Busa nagpabilin nga mao gihapon ang ikapito ka adlaw nga kapahulayan ang gibantayan sa mga katawhan sa Dios. Dinhi sa santos nga Biblia mao kini ang atong mabasa. Og sa ingon may nahibilin gihapong kapahulayan sa lungsod sa Dios. Nagapabilin dinhi nahibilin ang pulong nagpasabot nga ang maong kapahulayan diha nakinidaan
sa wala pa mahulog ang tao sa sala, sa wala pagikahatag ngadto kang Moses ang balaod, sa wala pa mahimo nga nasod ang Israel, ang maong kapahulayan naglungtad na kini sukad pa sa sinugdanan. Genesis kapitulo 2 bersikulo 2 ug 3 ug hangtod karon nagapabilin kini nga maong kapahulayan gibantayan sa mga katawhan sa Dios. Sa panad ka mga igpapahulay nga gihisgutan sa panahon sa karaang tugon, kining ikapito ka adlaw nga igpapahulay sa Ginoo nga naa sa 10 ka sugo ang nagpabilin o nahibilin nga adlaw nga igpapahulay. Mosa nagapabilin pa ang kapahulayan nga sa adlaw nga igpapahulay alang sa katawhan sa Dios. Lahi kini sa uban nga mga igpapahulay nga gisgutan sa Levitico kapitulo 16 o sa Levitico kapitulo 23 mga bersikulo 4 hangtod sa bersikulo 40 o didto sa Levitico kapitulo 25 nga diin ang nahisgutan nga mga igpapahulay nagbaton kinig mga tulumanon, mga kalagdaan o kabalauran. Nagsakop kini sa mga buluhaton sa mga pari o katungdanan dito sa sanktuaryo. Aduna kini mga tinudlo nga mga piyesta, mga dagkong kasaulugan nga mahitabo, mga paghalad-halad o uban pa. Kining tanan nga mga kabalauran nga nagbaton og mga tulumanon dito lamang kini tumanon sa yuta sa Israel. Apad kining ikapito ka adlaw nga igpapahulay sa atong Ginoo. Ang ikapito ka adlaw sa matag semana nga gipanagiyahan ngadto kaniya ang adlaw nga igpapahulay nga anaa sa 10 ka sugo. Kini nga adlaw nga igpapahulay pagatumanon kini bisan diin kadapit nagpuyo. Mahimo ninyo sa pagtrabaho sunod sa 6 ka adlaw. Apan sa ikapito ka adlaw ayaw kamo pagtrabaho kay adlaw man kini sa hingpit nga pagpahulay ug adlaw sa balaang panagtigom. Bisan din kamo magpuyo adlaw kini nga igpapahulay alang sa Ginoo. It is the Lord's Sabbath day and it must be observed wherever you live. Sa panahon sa bagong tugon, kining tanang sulat sa mga tulumanon, bahin sa halad kanunon, halad ilimnon, mga kapistahan, bagong bulan, mga adlaw ipapahulay, mga pagalad-halad ug uban pa, iya kining gipala, gipapas, giwagtang, gibungkag, gikuha sa taliwala kanato, maoy bato kanato, iyang gidala o gilansan kini sa krus. Sa gipala ang sinulat sa mga tulumanon nga bato kanato nga mao ang supak kanato o gikuha niya kini sa taliwala nga iyang gilansang kini sa krus. By abolishing in his flesh the enmity, which is the law of commandments contained in ordinances, so that in himself he might make the two and to one new man, thus establishing peace. Ang balaod nga giabulis dinhi mao ang balaod nga naglangkob sa mga ordinansa, mga tulumanon o mga kalagdaan. Mao kini ang gipala, giwagtang, gibungkag, gipapas didto sa cross, mga balaod nga sinulat sa mga tulumanon. Atong susihon dinhi ang mga nagkalaing-laing mga hubad sa Biblia. Having wiped out the handwriting of requirements that was against us, which was contrary to us, and he has taken it out of the way, having nailed it to the cross. Blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us, and took it out of the way, nailing it to his cross. Blotted out the handwriting document against us, which consisted of decrees, and which was in opposition to us, and he has taken it out of the way by nailing it to the torture stick. Having cancelled out the certificate of deed consisting of decrees against us, Winagtang ang kabatok nato nga sinulat og kamot sa kapangbutan nga kasupak nato og kini gayud iyang gikuha gikan sa kinataliwad-an nagalansang niini sa cross. he cancelled the record of the charges against us and took it away by nailing it to the cross. God wiped out the charges that were against us for disobeying the law of Moses. He took them away and nailed them to the cross. Sa laktod nga pagkasulti, ang ikapito kaadlaw nga igpapahulay sa Ginoo dinhi, walay labot, wala maapil sa pagpala, pagpapas, pagkawagtang didto sa cross. Tungod kay ang ikapito kaadlaw nga igpapahulay sa Ginoo anaa sa duruha ka papan nga bato masulat og dili sa sinulat sa mga tulumanon. Ang ikapito kaadlaw nga igpapahulay usa sa mga sugo nga anaa sa 10 ka sugo.
O ang napulo ka sugo dili sinulat sa mga tulumanon, dili usab kini law of commandments, content and ordinance. Dili pod siya record of the charges ang napulo ka sugo. Samot na nga dili kini handwritten of document. Labaw na nga dili certificate of deed consisting of decrees ang napulo ka sugo. Dili kini handwriting of requirements or ordinance ang napulo ka sugo. Samot na nga dili kini sinulat og kamot. O gihatan niya kang Moses sa diha nga nakahuman na siya sa pagpakigsulti kaniya sa bukid sa Sinai. Ang duruha kapapan sa pagpamatuod mga papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios. Kining balaod sa Dios nga mao ang napulo ka sugo gisulat kini pinaagi sa tudlo sa Dios sa duruha ka mga papan nga mga bato. O kining duruha ka mga papan nga mga bato nga gisulatan pinaagi sa tudlo sa Dios gitipigan kini og gibutang sulod sa arka sa tugon. Ang balaod ni Moises gisulat kini ni Moises sa usa ka basahon. Mga balaod nga naglangkob sa mga tulumanon, mga ordinansa, mga pagaladhalad, mga kalagdaan, ug uban pa nga mga kasuguan, mga sinulat sa mga tulumanon. Gisulat sa usa ka basahon. Pagkahuman ni Moises pagsulat ni ini nga basahon sa kasuguan, gibutang kini ibabaw sa kiliran sa arka sa tugon. When Moses had finished writing down all the laws that are recorded in this book, he instructed the Levites who carried the ark containing the 10 Commandments to put this book of the law beside the ark as a solemn warning to the people of Israel. Niining duha ka managlahi nga kasuguan, hain man dinhi ang nagpadayon o nagpabilin, hain man usab dinhi ang balaod nga gilansang sa krus. Kinibang balaod sa Dios nga gitipigan sulod sa arka sa tugon o katong balaod ni Moises nga gibutang ibabaw sa arka sa tugon. Sumala sa mga kapitulo o bersikulo sa Biblia, ang balaod nga gitapos sa cross mao ang balaod nga sinulat sa mga tulumanon. Balaod nga naglangkob sa mga ordinansa, kalagdaan o mga tulumanon ug uban pa. Gisulat ni Moises sa usa ka basahon, mao kini ang gikuha, gidala o gilansang sa cross o dili ang balaod sa Dios nga nasulat diha sa duruha ka mga papan nga bato. Busa ang adlaw nga igpapahulay nga anaa masulat sa duruha ka papan nga bato. Wala gayud kini batandog. Nagpabilin kini nga adlaw nga igpapahulay o nahibilin nga igpapahulay sa tangan nga mga igpapahulay nga gisgutan sa Biblia. There remains then a Sabbath rest for the people of God. Ang teksto wala mag-ingon dinhi nga therefore God's people has another kind of Sabbath rest. Ang pulong remit nagpasabot nga mao gihapon, nagapadayon, wala pulihi, wala usab ilisde, nagpabilin kini. Ug diri usab sa Webster New World Dictionary, ang kahulugan sa remen usa niini mao to stay while others go, to stay in the same place, to continue, go on being, to continue to exist, endure, persist, remain.